Maayong buntag sa inyong tanan. Nanginaot ko nga aduna kamo sa kapis kay sa maayong palawas o dako akong pasalamat sa Ginoo nga gitagaan tag higayon aron sa pag ah, mata ni sa kabuntagon gitagaan ta niya og maayong panlawas no nga sa matag adlaw natong pagkinabuhi always gid nato ma-feel ang panalangin sa Ginoo kay everyday labi na nga gitagaan kaniya o maayong panlawas, di ba? Gitagaan kaniya og higayon sa pagmata kana usa na siya kadako nga panalangin sa matag usa kanato. Ako dako gid usab akong pasalamat sa Ginoo, especially sa akong personal experience nga sa matag adlaw akong pagkinabuhi wala akong pasagdi sa Ginoo bisan tuod sa akong mga struggle sa akong kinabuhi ang Ginoo gid na feel nako ang iyahang ah, pagpanalipod pagpanalangin sa ako. So niining sa kabuntagon before ako pakasugdan ang ako ang hamon nga mensahe nga igapahat sa inyo ha. Magampo kita mahanam lang ito Ginoo ako salamat ni sa kabuntagon nga imo kaming gipukaw ug makahimo usab sa among mga gibuhaton. Salamat kaayo Ginoo sa iyong pagkamaayo kanamo nga wala minimo pasagdi sa matag gabi nga imo kami pamata aron sa pagbuhat sa among gibuhaton. Salamat sa iyong pagdungos sa mga pag-apo sa ngalan ni Jesus. Okay, ang ako ang mensahe karon kabuntagon dining kabuntagon akong ah, i-mensahe sa inyo makita sa Philippians 4:13 kabalo ko nga kabalo pud mo aning verse because kay na known na kayo ni sa ato so nag-ingon diri I can do all things through Christ who give me strength. Nalindot kayo nga nag-ingon diri si Apostol Pablo. Iya daw mabuhat ang tanan, iyang makaya ang tanan through Christ. Pinaagi sa Ginoo nga naghatag sa iya og kusog. Sa ato bang kinabuhi, kinsa bay naghatag sa ato ang kusog? Kung imo bang gi-feel na si Jesus, kung ang imuhang kusog ang Ginoo naghatag sa imo, si Jesus Christ ang naghatag na mabuhat nimo ang tanan nimo gibuhaton. Kay kung ang Ginoo na gani mo pasadip mo hatag sa imo mo panlipod sa imo mo paluyo sa imo nagtuo ko nga tanang butang walay dili makaya nimo. Kay kung si Jesus bitaw sa atong kinabuhi mao'y atong naghatag sa atong kusog mao'y atong kusog wala gyud makalupig sa ato kay siya lang ang gamhanan, siya ang naghatag sa tanan provider sa atong kinabuhi. Kay usahay bitaw ang ato ang kinabuhi mura og dili na nato ma-feel nga mura og naatay kadangpan. Murag mo usahay mangita nga ako na lang siguro ani magpas-an sa kaning akong problema wala naman siguro ko'y madangpan ani. Pero si Jesus kung siya ang imuhang dalampanan, siya ang imong kusog, wala gyud imposible sa tanan. Tanan nimo makabugaton sa imong kinabuhi karon nga imong gipas-an. Ang Ginoo mao'y maghatag sa imong kusog. Siya ang pas-an sa imong mga lulan, sa imong mga problema. Kung imong itugyan sa iya ang imong mga kabugaton. So kung ang imong kinabuhi karon naluya na imong paningkamutan or imong itugyan sa Ginoo, himuon nimo nga ang Ginoo mo ay imong kusog sa matag adlaw. Kay kung ang Ginoo ang imong kuhaan og kusog, dili gid ka maluya sa imong kinabuhi. Kung nag-eskwela man galing ka karon, kung unsa man ang imong gibuhat sa imong kinabuhi karon, kung ang imong ginabuhat ba is makaingon ka nga bug-at kayo,
Pero kung ang Ginoo ang imong kusog, dili ikadali maluya. Kay si Jesus usa siya ka kusgan gamhanan o walay imposible nga dili niya makaya. No? Mao ra gyud ang ako ang ika-share sa inyo nga himuon nato nga ang Ginoo mao'y atong kusog sa matag adlaw nato pagkinabuhi. Nanginaot ko niining sayo sa kabuntagon nining hamombo nato nga mensahe nga aduna kitay nakatunan nga sa matag adlaw nato pagkinabuhi himuon nato nga kusog ang Ginoo kay siya mao'y magahatag sa atoa sa matag adlaw natong panginahanglan. Siya mao'y magabuhat or magatabang sa imong mga kabugaton sa imong Ginoo. O sa ato ang pagtapos akong gamitan nga magaputa ang dalay ko ng mga malang Diyos Ginoo, dako ang magpasalamat sa imo nga pinaagi nining mensahe nga kung ikaw di ay mao ang among kusog nga makaya namo ang tanan tungod kay ikaw mo'y naghatag sa amoa og kusog Ginoo. Mabuhat namo gyud kung ang tanan kung ikaw mao ang amo ah, nag-provide sa amo ang kusog Ginoo. Kabalo mi Ginoo nga wala kami mabuhat kung wala ikaw. Naglaom mi Ginoo nga imo kaming bantayan, imo kaming proteksyonan, tagay kami og kusog kabaskog sa palawas sa matag adlaw ng pagkinabuhi. Kay kung wala ka Ginoo, unsa na lang ang arang namo Ginoo among gidapit, among wala pasyensya nga magahatag sa amoa, bantay sa amoa, magatambag sa amoa nga sa matag adlaw mong pagkinabuhi imuhang kusog ang among gamit Ginoo. Lord, wala kami ikapaghinambog tungod kay imo ang kining tanang mga butang. Salamat Ginoo sa imong kamay kanamo o kining tanan among gilawang panamatalog among gipasalamatan sa ngalan sa Kristo na Kristo ang sa luwas. Amen. Salamat sa paminaw ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Maayong buntag.